Mga kabusing no, mayong gabi. Kini nga dalan karon kining sa ibabaw sa adang lungsod nga dalan. Gihimo ra siya o kuan. Although 4 lanes, gihimo siyang 2 lanes kay nag-espalto sila. Advice lang nato atong mga motorista nga pag mani mo diri nga portion hinahinay lang mga kabusing. Kay gihimo nilang 2 lane lang instead nga 4 kay nagkuan sila nag-espalto sa dalan. Anay hinahinay lang ta mga kabusing nga kini nga area oh. Ya pa kuan pa punong o going pa cruising daang lungsod kanang nagasolinahan di oh. Gihimo siyang one way advisory lang, traffic advisory lang na siya nga maginahinay lang tang mga motorista sa pag-agi diri sa dalan kay although ligdas pud siya kay naay kuan espalto nilang dalan. Kana lang og maayong gabi sa tanan, amping and safe ride mga kabusing.